Sige lang o kabuntagan dito sa iyang silingan. Siya gihingalan, babaeng ilaagan, kaysa balay dili jud makitaan. Ako siya nga nakitaan, lalaki ang kainuman. Akong gihimadlan, siya mabuntisan, kay nagkiat lang ang nilihukan. Akong nataganan, may burot ang tiyan, ng akong pagtuo siya gibarang. Apan buntis di ay natusok nagbitay, karon nawahi na ang pagmahay. Naglagot ang ginikanan, kay di maminaw sultihan. Bahala na kamo, panglayas mo dito, ayaw mo balik kung maglisod mo. Nataganan, may burot ang tiyan, ng akong pagtuo siyang ibarang. Apan buntis di ay natusok nagbitay, karon nawahi na ang pagmahay. Karon siya gibiyaan, sa bana niyang uwagan. Sa gwapa og siksi, siya giilisan, iyang bana iyang gipabarang. Sa gwapa og seksi, siya giilisan, iyang bana iyang gipabarang. What's up guys? So I'm back. Long time no see. So pasensya na, karon po ko upload kay tungod sa bagyo. Karon po ko pa-set up. Alright, so sige, shout out Okay, shout out to Michelle Adaron, ug sa iyang bana nga si Randy Adaron, ug sa iyang anak nga si Rihanna Micaela Adaron. Shout out to Napid TV Vlog. Shout out to Marvin Lonzaga from Crossing Bukidnon. Shout out to Jesus Inyuhas Pianar, sa iyang pinalangga nga si Hanisel Binya, sa pamilyang Inyuhes sa Iloilo. Okay, shout out to Batshi Makabinggil. Shout out to Marisa Katina. Shout out to Bisaya Kini Vlog. Shout out to Michelle Torino o sa Alcasarin family sa Toril, Davao de Oro. And shout out sa Lusica family from Maragusan, Davao de Oro. Okay, shout out to Jonel Almorado from Anahaw, Hindang. Okay, thank you very much guys for watching. Nagbitay, karon nawahi na ang pagmahay. Karon siya